Part 4 na ni guys. Please subscribe, comment. Please share this video po. Para sa imo ni guys. Abaga ba yun? Wapa matandog. May kabuhi. Ano may tandog? Medyo ni ano ako ang tingin sige ko. Kaitok niya. Dahil siya sa utok. Apa maghanay ko? Tape oh. Nakahaan ko na. Oo. Nalabahay nga na nga kuhan. Kasi tape no? Kasit. Oo, kasit. Kasi tape. Paborito na sa anak. Paborito na sa anak, Carol. Ang kanta ni Carol. Budagan-dagan, ginong sakit siya yan. Yan ay nagdahunog. Kanang dahunog. Oh. Ang Sige. hunong na siyang kung dagan-dagan. Mo ano diri Daguok. Hibag. Daguok. Pag hunong nga na, musakitan na tiyan. diri na ko. Mulong na siya, sumusakit. Mawa ang lasa sa pagkaon. Wala nilang na yung busog ka. Burat Busog. ka nang purag gigutom ka nga nabusog ako sa Na, dati. Daghan na sa ituan. Basta na tiyan. Uli nga rin. Asa mo uli? Balabag na nga. Napakay nanindag to guys. Apa na ninag-as dito ron? Ano lang. Testing ano, mumukha ko ito. convenience. Dili na lang mo palit. Palit na lang mo daan. Dari tulo ka buok. Kaya pagkaugma, na naman mo yung mapalit. No? So karon, pag-abot niya sa balay, ikaw makatrabaho na kaya dili man siya makabasa. Lipiyonin mo kaldero. O, niya. Tapos, butang tong ice. Para kaisa na lang ang luto, isabay na mo itong tulo. Kaya kada oras mo na siya ang ta. Pwede na mo isabay. So, butang na mo itong tulo ka ice. Ya, sabuan po ni mo tulo ka basong tubig. Tangkala silipin ha. Kasi yapin na mo silipin. Okay, nanaraba ko yung inanana. Nag-apil ko, tama po, butang ang ice. Tanan dyan, apil silipin. Literal kay pagsabot. Ha? Literal pagsabot. Oo. Butang tong ice tulo. Tapos, sabog tulo ka baso. Hmm. Pagkabukal niya, isa kabukalan lang, o bukal na yun. Ibutang niyo mo sa duha ka mag. Kung namoy termos. Na. Ha? Na. Ibutang sa termos para dili na mag-init. Magbutang ka sa termos, upat ka mag. Ya, maglain po kag duha ka mag, inamunin mo dayon ron. Magabot ha. Inamunin mo duha ka mag, nga init yun. Gablihan taman eh. Nga init yun siya, nga kanang di po ka mapasok. Halimbawa, pag-abot ito, alas 10. Alas 10 ka inom, inog duha ka mag, alas 11 duha ka mag, alas 12 duha ka mag. Kada oras. Kuhanan mo. Ha? Kung makatulog na ba yung kanit, ilamit na magtutulog kanit. Kung na kayo ba, sa kondisyon na kayo. Pag makuha ni mo 10, 11, 12 inom, okay na. Pagkaugma na po, magbukal na po ka, tag-isa na lang yun ka ice. Isa ka ice, tapos isa ka pasong tubig. Bago mamahaw, bago maniod to, bago manihapon. Wala na. Kaya ito na maapsan na ito na kayo. Pag kani kabuhi, di maapsan, ang iba na na. Anak ko, pagkaglangal gabi, anak. Hindi maapsan, ang iba matapog, patog-taplin. Tatlo buwang. Inugdar na. Kaya yung tubig niya, makatulog ka, butang o bibiron. Alam mo, inom juga kaya importante yun sa kaya para maapsan ka. Kumusakan na din mo na mag-nervyos ka, Magpalpitit bitaw ko. palpitit, yung English man mo, kulbaan ka. Oh, permin. Murag kada taon-taon. Kanya man, mapunga, kutas, na diya, nagkasagol. Ato mabot rin, madok nagtao. Yang akong kakuan kay pag musabay akong palpitit mo sabad ako. Diretso mo sa musaka naman. Mana nga, kuya, maapsan dyan. Wala na. Tingala lang siya, panganak sa buhok mo, kaunong. Charles na nagtaitok. Wala, ako ang ni customer. Unsa mo. May nagnakas balay, kaya ang kamagitan. Ano ba, nanabas kalsada, nakamsa ng klata. Patid-patid. Na na basura. Charles nagtaitok mo.
Kaya na sa ginini tubig pasulod o pinamon ha. Ayaw inom uglain. Ayaw ginang pagbugnaw. Kato kay mag-unang ininit. Pagkabot, init na yun. Ah. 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 Uy. Ah. Hindi mo kung kuwan dito ba? Tumog ba? Ang bata, naramang ganay. Hindi ka na ito ka nun. Tawa lagi ka bata. Ang sali hindi mo na yung bata. Dere, wala may bata dere. Naman nasa skillet dere. Ha? Sali ka mukhaon. Lugi ka mukhaon sa hay. Ha? Hindi na kumingon. Gusto siguro magpatid-patid uglata. Ako na sa punto. Sugay yung pagbuhi. Say, alas 9 ang pamahaw. Alas 3 ng pagganto. Kaya po. Amaw na, kabuhi. Balik-balik mo, libot-libot ang sarap sa kunti. Ano ta siya? Pero katong kapitik mo, ito'y kabuhi. Tain nyo na lang ni. Lang subay-subay siya kinai. This is ni Dog. Ah. Sige na po sa Dog. Lapit panood ng Tiana.
Lamit ng taong ka, no? Ayaw pagpasa karon ha? Yan karon ako ma... Ayaw sa kaligo ha? Okay ra man ka di kaligo do adlaw. Wala. Okay ra di Hindi ko kaligo. pwede magtrapo. Unsa? Ang trapo, gala ba kara? Karon? Dili ba ka na ugma? Ma, pwede man magkuhan ay lang kaligo ha? Kanang napakara na na yung maligam ka ka tubig. Ayaw, normal. Bawal na maligam-gam. Ay okay ra ka ng Makapas normal mo na mala- tubig. Ang Mm. iyan. Pero, dili hapon gabi ha? Buntag. Buntag lang. Nagkikilot. Mina. Ayan. Ayan ay nons. Ito pagkawalawan na itong YouTube eh. Kalimot sa ice sir ha? Ano? Kanina guys mo. Kalimot tarog lang guys. Mula na. Hindi ko kaya ng ice na to. Hindi ko kapinsakit. Apa dahil? Pwede mo ayos ka ba? Ano ayos ka? Bra. Kalau mengguri ulan, di atas makuan. Ini kamu silipin. Ito kinyakit. Okay naman, mamay na ka. Jesus, may maayun na. Thank you for watching guys. Bye-bye.